Kabalo mo igsoon, nganong gusto sa Dios nga mamunga ta. Di lang gusto sa Dios nga i-bless ta niya financially, but gusto sab niya i-bless ta spiritually. Mamunga ta niini. Hallelujah. Jesus nag-istorya nato diya sa John 15:1-5, nag-ingon siya sa impulong. Ako mao ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Ang tanan akong sanga nga wala mamunga, iyang pamutlon. Ug ang tanang sanga nga namunga, iyang pulungan aron kini mamunga ug daghan pa. Kamo na nga hinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug diha kaninyo sa mga ang sanga dili makapamunga sa iya rang kaugalingon, gawas ko magpabilin kini sa punuan. Mausab kamo dili makapamunga gawas kun magpabilin kamo kanako. Ako mao ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga, ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya siya mamunga og daghan. Kay kun kamo bulag kanako, wala gayud kamoy mahimo. Hallelujah. Ipasabot ni Christ sa ato dinhi mga igsoon niya, siya ang punuan nato. Ang part nato nga dili makapamunga, pagkaputlon kani ni Christ, pulungan niya kini. Hallelujah. Para makapamunga kini og daghan. Now, unsa man ang bunga di ay? Hallelujah. In Galatians 5:22, diha ato makita no ang fruit of the Holy Spirit nga gusto ni Christ nga maoy makapamunga sa matag usa kanato, sa matag usa ka mga Kristohan. Atong basahon in Galatians 5:22-23. But the fruit of the Holy Spirit, love, kini ang gugma, joy, kalipay, peace, ang kalinaw, love-suffering, ang pagpailob, kindness, ang pagkamaluluyon, goodness, ang pagkamaayo, o faithfulness, kasaligan o pagkamatinud-anon, and gentleness, ang pagkabutan din, self-control, ang pagpugong sa kaugalingon. Kaya ang tao igsoon nga puno sa bunga sa Holy Spirit, walay gahom gayud sa kaaway o ni Satanas nga makadisib niya ning tawhana. Kay kining mga bunga sa balaang espiritu maoy mopatay sa earthly nato nga mga desires nga maoy makapabulag sa pagtubo nato sa mga Kristiyanon. Isa na ning igsoon ang atong lawas. Hallelujah. Ganahan gini sala, ganahan gini pagpakasala, ganahan gini dalhon sa kasalanan ning kalibutan. Hallelujah. Nan karon gusto sa Dios nga mamunga ta. Hallelujah. Gusto sa Dios nga mamunga ta. Gusto sa niya nga mo reflect ang atong kinabuhi kay kita mga anak man niya. Hallelujah. Di ba? Kung ikaw ang inahan or amahan, gusto nimo nga imong anak maliwat gid nimo, di maliwat sa silingan. Hallelujah. Kay gusto sa Dios nga ang bunga sa balang espiritu mo'y mudan-ag nining kalibutan. Hallelujah. Nining daotan nga kalibutan. Kay aron katong mga tawo nga nangitngitan mahayagan sa gugma sa Dios unya mudangop sila sa Ginoo ug makabaton og kaluwasan. Hallelujah. Di ba nag-ingon ang Ginoo nga kita ang asin og kahayag ining kalibutan. Ug mag-unsa man ang atong kahayag kung ato ring taguan. Gusto sa Dios nga mapaabot ang gugma og kaluwasan. Hallelujah. Ang gitanyag kanato sa tibuok kalibutan, sa tibuok katawhan. Nang isa sa inungdan nganong gibuhat ni sa Dios kay kitang tanan iyang gipakamatyan dito sa cross. Kitang tanan gusto niyang luwason. Hallelujah. Maong ninaog siya sa langit aron pangitaon ta niyang makasasala. Hallelujah. Maong igsoon, keep the light shine. Hallelujah. Atong ipadanag ang gugma sa Dios nga iyang gihatag sa ato. Atong ipadanag ang bunga sa balang espiritu nga naa nato ang nagpuyo kanato. Hallelujah. God bless and shalom.